And while nag-awit na nining awit mga igsoon, adunay dakong kagawasan nga gihatag sa atong kinabuhi more than 2,000 years plus ago. Sa dihang si Ginoong Hesus mga igsoon, gidala nga to sa cross. Sa dihang gibunal-bunalan siya mga igsoon, siyang gikurunahan siya sa mga tunok, ug sa dihang ang dugo ni aga sa iyang lawas, nga gani matod pa ni Isaiah nga sa dihang dito na siya sa cross, dili nakakailang nga tao ang naa dito gilansang tungod sa grabe nga gibuhat sa iyang mga igsoon. Apan gihantos na ni Ginoong Hesus mga igsoon. In fact, gipasan pa niya ang cross down to the road of the Via Dolorosa, padung ngadto sa Mount Golgotha mga igsoon. Come on. Ug dito mga igsoon, nidupa siya mga igsoon, ug sa iyang 7 ka mga pulong miingon siya mga igsoon, natapos na. Natapos na. And it's not just freedom nga iyang gihatag nato physically mga igsoon, kundi freedom nga iyang gihatag nato spiritually mga igsoon, gikan sa bondage of sin. So tiyan ko ikaw igsoon, naa ka karon diri mga igsoon, siguro naa kay giagian, naa kay giatubang nga sirkumstansya, apan ang tinuod nga gisulti sa pulong sa Ginoo, pinaagi sa gibuhat ni Ginoong Hesus ngadto sa cross, 2,000 kapin ang nilabay. Gawas no na ka mga igsoon. Gawas no nakagikan sa imong balatian. Gawas no nakagikan sa mga pagkapo sa kaaway sa imong kinabuhi. Gawas no nakagikan sa mga kasakit nga gibutang sa sala sa imong kinabuhi. Hallelujah. Mo na karong kahaponon mga igsoon, as a celebration sa independence, dili lang sa atong nasod mga igsoon, kundi independence diha gyud sa buhat sa kaaway sa atong kinabuhi. Kay bao ka mga igsoon nga pwede tang gawas nun gikan sa mga gapos, apan ang mga gapos wa pa kagawas nato. Come on. Nga naglakaw ta nga gawas nun sa gapos, pero sud sa atong kasing-kasing ginapos pa ta. Pero ningon si Ginoong Hesus, pinaagi sa iyang mga labot, iyatang gihatag kagawasan sa atong mga sakit sa kinabuhi, o gikan sa iyang mga bunog, gitagaan niya kagawasan ng atong mga isyu sud sa atong kasing-kasing. So karong kahaponon, this is a celebration. Dili lang the Philippine Independence Day, kundi tungod kay gawas nun ta, tungod sa gibuhat ni Ginoong Hesus. Kinsay gawas nun niya mga igsoon? Kung gawas nun ta, mapagpag na kusog sa Ginoo mga igsoon. Hallelujah. This is a celebration. Woo! Come on. Hallelujah. Salamat Lord sa kagawasan nga mong gihatag kanamo Ginoo. Woohoo! Hallelujah. Praise Jesus. Ha ha ha. Utama ka kita, oh,
gawasnon ko diha kanimo Ginoo. Oh, nangatangtang na ang mga kadina, Lord. Nangatangtang na ang mga gapos, Ginoo. Giablihan na ang silda, Ginoo. Hallelujah. Gibayra na sa imong hamiling nga dugo. Woo! Hallelujah. Hallelujah. Si Jesus sa dihang namatay siya mga igsoon. Nanaog siya ngadto sa impyerno. Ug iyahang gisikaran ang kanghaan sa impyerno. Giduol niya si Satanas mga igsoon. Ug gikuha niya ang yawi sa mga gapos sa atong kinabuhi. Ang yawi sa kamatayon, ang yawi sa kahadlok, ang yawi sa sakit, ang yawi sa mga depression o oppression, ang yawi sa mga insecurities, ang yawi sa mga issues in life, gikuha ni Ginoong Hesus. Ngayon siya, I have given you the keys of the kingdom. Naana sa itong mga kamot, mga igsoon. You are victorious. You are victorious and you are free.